Gipahigayon sa lungsod sa Aluginsan, Cebu ang usa ka makasaysayanong seremonya sa inaugurasyon ug bendisyon sa bag-ong gipatukod nga fire station ubos sa liderato sa Bureau of Fire Protection BFP Region 7. Ang maong proyekto giila nga usa ka milestone ug dakong kalampusan dili lamang para sa BFP apan para sa tanang katawhan sa Aluginsan ug sa tibuok lalawigan sa Subo. Gitambungan ang kalihukan sa mga dagkong opisyal sa BFP sama nila Fire Senior Superintendent Rogelio V. Bungabong Jr., ang Assistant Regional Director for Operations, Fire Superintendent Manassas G. Bautista, ang Cebu Provincial Fire Marshal, ug ang Officer in Charge sa Aluginsan Fire Station na si Senior Fire Officer 4 Elinito G. Abarca, uban nila ang lokal nga mga opisyal sa lungsod, mga representante sa LGU ug ang buutan nga mayor sa lungsod, si Mayor Cesar Ignacios Moreno. Sa ilang mga pamahayag, gipasidungog nila ang walay puas nga paningkamot sa mga personahe sa BFP ug ang dakong suporta sa lokal nga kagamhanan. Si Mayor Moreno misalmot og dako sa proyekto ug nagpasalamat sa tanang kauban nga ahensya ug LGU staff nga naningkamot aron makabot ang tinuod nga serbisyo para sa lungsod. Ang pasilidad gilaraw aron mas epektibong matubag ang mga kasamtangan ug maabot nga panginahanglan sa lungsod, sama sa mas paspas nga pagresponde sa sunog ug mga emerhensya, mas maayong kondisyon sa trabaho para sa mga bombero ug mas lig-on nga koneksyon sa komunidad pinaagi sa mga programa sa edukasyon, outreach ug kahibalo kabahin sa kalayo. Kini nga proyekto dili lamang nagtumong sa pagtukod og ekstruktura, apan simbolo kini sa panaghiusa sa komunidad, gobyerno ug mga ahensya nga may usa ka tumong, ang kaluwasan ug kaayuhan sa katawhan. Ang BFP Region 7 nagpangandoy nga mapadayon ang ingani nga inisyatibo sa tibuok rehiyon aron mas mapalig-on ang kahimtang sa fire safety ug disaster preparedness sa Central Visayas. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Daisy Ann R. Tabliga.